Radio Kagambana Live Report. Nakita na sa mga negosyante sa rehiyon sa Mindanao ang maayong dagan sa negosyo sa Misamis Occidental ug mga silingang probinsya human sa pagbukas sa Panguil Bay Bridge. Ang kapin sa 3 ka kilometrong tulay nga nagkutay sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte ang nagbukas usab og daghang mga oportunidad hilabi na sa duha ka mga nasangpit nga probinsya. Una nang gipadayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. atol sa gilusad nga inaugurasyon niadtong Setyembre 27, 2024 nga ang Panguil Bay Bridge mao'y mokonektar sa mga damgo ug mga laraw sa mga katawhan sa Misamis Occidental ug Lanao del Norte nga pagpalambo sa panginabuhian. Wala na'y makababag pa sa pagsulbong sa ekonomiya, turismo, panginabuhian, panarbaho ug uban pa tali sa duha ka probinsya. Nagpadayag usab ang mga gagmayng negosyante, mag-uuma og mga transport operators ug pagsalig nga mabag-o na ang dagan sa ilang panginabuhian, sanglit mapasayon na ang paghatod sa ilang mga produkto ug serbisyo ngadto sa komunidad labang sa bahiya sa Panguil. Nasayran nga ang halos 2 ka oras nga biyahe tali sa duha ka probinsya ang mahimo na lamang sa 7 ka minutos pinaagi sa maong tulay. Gilauman ang kapin sa 10,000 mga tawo ang mulabang ang mga biyahero sa Panguil Bay Bridge matag adlaw. Alang sa DXDD Radyo Kampana ang radyo sa simbahan, ako si Double D15 Kimberly Mahinay, danag sa Dakbayan. Radio Kagambana Live Report.